Isa sa atong gikahadlukan kanang motigulang ta. Kanang mokunot na atong naong, muluyan atong tingog, mawa na kusog atong tuhod, dagan siguro nato ang nabalaka kung moabot na nga panahon sa atong kinabuhi. Mao na atong paghisgutan karon sa atuang devotional. May buntag kini gihapon si Pastor Janin Cargas. Ninibuntag atong tagaan og pagtagaat kining requested nga topic sa atong igsoon. Ingon siya, "Good evening Pastor. Topic, don't worry about old age." So atong paghisgutan karon kining old age, kanang edad ba nga medyo tigulang na. Kung na may mga Bibles, please open your Bibles anita sa Job chapter 12 verse 12. Wisdom is with aged men, and with length of days understanding. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong, no. You know, ang Book of Job ang pinakakaraan nga libro sa entire Bible. And knowing nga muni pinakakaraan nga book, so possible nga si Job isa sa pinakakaraang tao gyud sa kalibutan, no. And you know, ang Book of Job is full of wisdom, full of experiences. Gani isa sa pinaka-dramatic nga book sa Bible ang Book of Job. Og naa siya isa ka powerful kaayo, significant kayong gisulat niya siyang libro. Nasa Job chapter 12 verse 12. Ingon siya, "Wisdom is with aged men, and with length of days understanding." No, si Job nagisgot siya dinhi sa aged men, sa mga tigulang na, sa mga edad, mutungtong na gani nga mga 50, 60, 70, taas na aged na siya nga men, no. Medyo tigulang na labi na gupasok ka sa senior citizen, 60 years old and above. No, isa sa tong fear abi ninyo, dili lang ang fear of death, dili lang ang fear of unknown. Isa sa tong fear actually ang nagkataas na tong edad. Mabitaw ng uban mag-birthday, dili na lang i-mention ang edad, ang fokusan na lang ang celebration. Mahadlok ta mo saka og maayo ang atong edad, pero wala tay choice, moabot man gina nga panahon. Pero abi nimo ingon si Job dinhi, wisdom is with aged men. Abi nimo pasalamat ka kung moabot na kag edad mga 40, 50, 60 and above. Ako daghan ko kailang nga mga tawo nga niabot og 80 plus ilang edad. Na ganin uban niabot og 90 plus, nakoy kaila karon nga pastor nga 90 plus nang iyang edad. So you know isa sa sign nga gibless ka sa Ginoo ang imong mga edad. Dili na ka actually mangita pag mga butang nga nasimong kamot para to prove nga gibless ka sa Ginoo. Ang imong edad pa lang daan, dako na kay na nga panalangin nga nadawat nimo sa Ginoo. Isa ka living testimony ba nga taas kayo gihatag nga chance ang Ginoo nimo dinhi sa yuta para magamit ka sa iyahang buluhaton. Kay hinumduman nato, no, ang purpose nga nung gitagaan ka sa Ginoo taas nga edad para man na sa iyang purpose. Usa man na ka chance nga gihatag sa Ginoo nimo nga ang imong kinabuhi magamit og insakto dinhi sa kalibutan. Nabi mga tawo nga wala tagay taas nga chance. Teens pa lang sila gikuha na. Uban gani pag abot og 20 and above gikuha na sa Ginoo. Uban gani bata pa jud kistanan gikuha na. Pero ikaw kung gitagaan ka karon sa Ginoo taas na nga edad, pasalamatig may Ginoo. Pero hinumdumi pod, one day sa eternity mangutana ang Ginoo nimo unsay gihimo nimo niya ng edad nga gihatag niya nimo. So every year nga mag-celebrate sa tong birthday, isa na kadugang sa atong accountability and responsibility. Kasabot ana nga every year gitagaan pa ka sa Ginoo chance nga makaserve niya, makapangalagad niya. So kung gitagaan ka sa Ginoo karon og taas nga edad, pasalamati siya. At the same time, be responsible and be accountable niya nga edad nga gihatag sa Ginoo nimo. Ingon po siya dino, wisdom is with aged men. Of course, niabot ka na nga edad, taas na kag experience, daghan na jud kag nahibaluan nga mga practical nga lesson sa kinabuhi. No, gamitan na pag-advise sa mga batan-on karon. Gamitan ang experience nimo kanang imong wisdom mo nakatunan sa pag-advise sa mga bag-o nga mga henerasyon karon. Mabitaw na nga ang mga katigulangan nato daghan kay ma-share may tungod sa ilang past, sa ilang life sa una.
O di ba? Usay mapulaan ta maminaw atong mga lulag lulo mo ingon din. Kami sa una magbaktas ng kamo karon ingon ani na di ba? Tungod kay daghan man gud sila experiences. And every experience sa atong mga lola o lolo sa mga aged men, aged women, isa na ka treasure. Isa na ka powerful kaayo nga tool nga ma-apply nato sa atong kinabuhi. And deserving pud sila respect. Please i-respect ang mga katigulangan. Respeto sila. Ako nagtuo gyud ko nga ang Ginoo mo bless sa ka tawo nga respectful sa mga aged people. Ingon siya, and with length of days, understanding. The more magkataas ang imong edad, the more gi-expect sa Ginoo nga nagagrow ka sa imong understanding. So every year nga mag-celebrate ka sa imong birthday, the more magkataas ang imong edad, the more nga learnings ang gihatag sa Ginoo nimo. And therefore, usapod ka basis, no? Kanabang, the more ta magkadugay dinis kalibutan, the more na to ipakita bitaw nga, ni grow ta diha sa Ginoo. Ni grow ta diha sa kaalam. So, maingon ako nimo karon no? Kung nangandoy kag taas nga edad, of course, naara na sa kamot sa Ginoo. O kung iya man ang itugot nga makaabot kag yung tag-as dagko nga edad, bless kay ka. Kay dili tanan gitagaan ana. At the same time, naapod kay tulubagon. Kay matag edad nga gidugang sa Ginoo nimo. Mangutana siya, unsay gihimo nimo sa mga katuigan nga akong gihatag nimo sa buhi pa ka sa kalibutan. Kung naman tay pagkulang, di pa ulahi ang tanan. Ihatag ang imong kinabuhi karon diha sa Ginoo, pangalagad diha kaniya. Ginoo, salamat sa mga pulong nga among nadungog. I-bless Lord among kasing-kasing nga naminaw karon Ginoo. Nga take na mo ni Lord nga opportunity, ang chances nga mo gihatag na mo karon Lord, nga mga lagad nimo Ginoo. In Jesus name, amen and amen.